Dandyos gihapon sa bagyong Dante, diulan sa kalibo ka mga pamilya ang napikon sa grabing pagbaha sa pipinag ka mga lugar sa Maasin City, Southern Leyte dahil sa bagyong Dante. Ang report ni Fimarin Dumabok. Niadtong Lunes pa lang nakasinati na og mga pagbaha ang pipila ka bahin sa Eastern Visayas sama sa Maasin, Southern Leyte. Ug tungod sa halos way hunong nga pag-uwan, tibuok adlaw gahapon, mato ni Maasin City Social Welfare and Development Officer Jade Maturan nga moabot sa 928 ka banay gikan sa 21 ka mga barangay ang gipabakwit tungod sa pagbaha. Apan gipaabot pa nga saka ang gidaghanon sa mga apektado. Hinuon ang maong mga apektadong pamilya nakabalik na sa ilang tagsa-tagsa ka panimay. Matod sa Maasin Disaster Risk Reduction and Management Officer Ryan Kahimbing, nga nagpadayon pa karon ang gihimo nga assessment sa 70 ka mga barangay sa syudad. Sa moment po, instruct ako mayor nga ito o kung ano, kung sa po yung mga needs nila, those immediate needs nila. Although diyan na may partial nga gihatag ng mga hygiene kits and food packs. So, amo pagyapon silang i-assess. Lakip sa ilang gi-consolidate ang danyo sa pagkaguba sa mga kabtangan mugna sa bagyong Dante. Hinuon wala ray mga natalang naangol o nakalas. Dugang sa CSWDO nga nagunang panginahanglan karon sa mga napektuhan ang bottled water, mga hygiene kit, vitamins, face mask o gamit sa pangkatulog. Vitamins, gadrod, kay mura o labi na kay sa COVID ba, maghawa-hawa na ang jasin bako. Then, sana na ay na ako naiuban na nag-need dito og housing materials. Water to drink kay lubog man ang tubig until karon. Uba ni Rod Prado. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak.